mga talahoron nga mga Christians in the place of my birth ug ingon man to all and sundry who live and sojourn in the home of my people, maayong adlaw kanatong tanan. Niyan usab kita sa lain nga yugto nining atong programa nga giuluhan o turumanon nga giuluhan, lanok sa kamingawan or Echoes from the Wilderness. Ang Echoes from the Wilderness usa ka programa nga giisip sa uban natong mga kahigalaan sa atong Facebook na boring, malaay kayo subaybayan, sundan. It's very boring. Ingon man ang alagad sa lano, mibati sad siya, kalaay sa maong panaw, kalaay sa maong obligasyon, self-imposed obligation. Kaugalingon nga giangkon nga katong obligasyon katong danay dinhi sa atong katilingban sa kaliwat sa tao, sa kamalaay. Kay ang maong programa nangita man og kausaban, apan kausaban na sukuhi sa kausaban nga gibugtaw sa kinabag-an nga katawhan ning atong katilingban. Kay ang kausaban nga gibugtaw sa atong katawhan, tapos Presidente Obama sa una ni dagan pagka-presidente sa ngalan sa kausaban, change is coming. Ingon man kini ato karong kasamtangan nga rehime, pagbabago. Apan ang pagbabago sa kaliwat sa tao nga gipangita, gibugtaw sa kaliwat sa tao, nagdulot man og kagubot, nagtisok magkahadlok kabalisas tanang katawhan, nagbugna magway kasiguruan sa kinabuhi sa tao. Nga ang lanok sa kamingawan nangita sa pagbabago, nagbugtaw sa pagbabago nga ambot ug makapot pa ka sa kaliwat sa tao. Nagpadayon bisan pa sa kaburing, bisan pa ka sa laay sa mga trabaho, sa mga nagpadayon. O bisan pa sa kagamay ra sa agi o bunga, ingunta, kagamay ra sa bunga nga mamugna sa mga pagbabago nga gitinguha sa atong programa. Nagalaom nga ang maong tinguha mahatagaan og pagtagad sa atong manunubos o katagaan yatong gisaad nga ang gamayng agi sa kabatang anak sa Diyos. Tawag pa kita anak sa Diyos. Ang gamayng agi, ang 20 kapan sa usa ka magbabao sa usa ka tawo, gamayng tao, makahatag og katagbawan sa linibong tao, o di ka sa linibong tao, mahatag ang katagbawan sa panginhangan sa kaliwat sa tao sa pagbabago ngadto sa mugna og kagamhanan o kahintang nga masibo nga magatuman sa kabubuton sa Diyos din sa yuta mayon sa langit. Mao kana nga malaay gid tinuod, apan malaay
kutas nga baktas. Panaw paingon ngadto sa kausaban. Kay ang katawhan naanad na sa pagbabago kuno ang katong gitawag nila preemptive strike usa man to sa pagbabago. Karon din sa Pilipinas, preemptive strike against drug addicts mo kana ang pagbabago. Dili naman ang atong pagbabago kay sukwahi man. Nahimo mang sukwahi. Lakip ng nasukwahi, nasupak kita na lahi. O maingon nato nga ang atong baruganan pagbabagos pagtulunan nga gisangyaw sa mga na-establish na nga mga tinuhuan. Mao kana nga malaay kay mati pa nila boring kay unsaon man magtuki sa pulong mong tan-aw unsa man pulong nya katuwa ka hinumdum sa pulong aya ni oy pangutan-on tag sa pulong ang pulong nga ato nga nabati sa atong pagsimba atong Domingo muna nakapaboring nya muhatag ang lanog o kahulugan sa pulong sukwahi man sa pulong nga atong nabati apan wa masabti. How could we be doers of the word? Matud pa ang pulong maoy Ginoo. Wa man katagay ang pagtagad. Wa katagay bili ang katong unang linya ni sa ebanghelista na si San Juan na nag-ingon siya. In the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. At pagkalaay paminahon niya. And the Word was made flesh and dwelt among us. Wala naman katagay pagtagad. Diha sukad ang pagbabago nga kabuton buot mamugna dinhis ng kalibutan mo na ang pagbabago nga ang lanog sa kamingawan nagtinguha nga maghimog kausaban sa atong pagtuo sa atong pagbuhat sa pulong sa Diyos. In the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. Yeah. And the Word was made flesh and dwelt among us. Mukha na ang sukaranan na itong gitamod aron makabot ang pagbabago nga atong gituoan nga mao'y magdala og ingon ta kalinaw magdala og kagawasan o kaluwasan sa tao. Kagawasan o kaluwasan sa tao. Ang pagtamod o ang pagbuhat, pagsabot o pagbuhat sa pulong. Mo'y atong tuuan nga mo'y magdala o kagawasan o kaluwasan sa tao. Kay atong nakita nga ang tawa makabuhat. Wa makabuhat sa pulong. Tungod kay anaa pa'y puluhaton mao nga ang pagsabot, ang pagpamati sa pulong, human makabati ang pagsabot sa pulong.
Pag makasabot sa pulong, ang pagbuhat sa pulong, diha mahingpit ang buluhaton sa matag tao aron makabot ang kagawasan o kaluwasan o makamugna o kagamhanan kahimtang din sa yuta. Kagamhanan sa langit din sa yuta, mayroon sa langit. Yeah. Karon kay ang kagawasan, kaluwasan, wa na makabuot sa tao. Kay kagubot, yun siya, unsa man ng kagawasan, diha na sa unsam ng kagawasan, diha na sa tao, maghinuktok. Unsa ka ng kagawasan, nag-isgutan. Unsam ng kaluwasan nga, di pa man ta mamatay, di pa man ta magpakamatay. Unsa man ang kagawasan, unsa man ang kaluwasan. Kagawasan, matod pa, as in English, freedom. Minundanon ka ng kagawasan. Awan, wa man nato isabti, unsa ng kagawasan. Ang kaliwas sa tawa. Itong Marso, ang freedom mo, diha na napangutanan. Ipangutana ang isupot ang pangutana. What does freedom mean to you? Muna ang kagawasan. Maisabti kay matod pa nila. Atong sumada ang tanang tubag. Ang atong gamiton pag sumada ang tubag ni Tony Blair na ingon siya. Freedom is when I can do what I want to do. That is licentiousness, unrestrained. The decision to do and the doing of what he wants to do is unrestrained by morality. Unrestrained. Yeah. Unsam sa nagkaluwasan. Unsam na kaluwasan. Nga di pa man ta mamatay nga anong maluwas. Nga mangita man ta kaluwasan. Mao kana ang tema ni atong Ebanghelyo. Kagawasan o kaluwasan. Ang tema ni atong ang pulong. Mo'y pulong ni atong pangutana ni Kristo. Who do you think I am? Kana ang iyang ipasabot niya ito. Who do you think I am? Dili ka to kay pangutana nga bingloryo sama sa usa ka plahubog nga siya nagbangka sa inom niya siya. Kailabog kinsa ko? Ang iyang pangutana, who do you think I am? O kana ang pangutana. Pero halawom, nagdala ka na og pagtulunan. Nagdala ka na og nagtudlo ka na sa pulong sa Diyos kabahin sa kagawasan o kaluwasan. Sige, matakisgot nito. Kagawasan o kaluwasan. Kagawasan o kaluwasan. Ingon din tanga ang katilingban nga nasayod sa kamatuoran o magpakanaog o hukom. Magpakanaog o hukom o buhat o magabuhat pinasikat sa mga kasayuran. Makaangkon sa kagawasan o kaluwasan. Unsam na kagawasan o kaluwasan. Nadinhan yan ang Ebanghelyo nitong Domingo. Who do you think I am? Who do you think I am? Diha na sa hunahuna ni Kristo ang pagtudlo sa atong manunubos ang pagtudlo. Kanato ug unsay kahulugan ni anang kagawasan. Ingon ta nga ug unsa nang kaluwasan kay ingon ta nga nangita kita sa atong kaluwasan ng luwas. Ngita ta kaluwasan nga dugay matamatay. Hindi ba kita gustong matay, ngita kaluwasan. Ngayon sa kagawasan. Kagawasan, if I can do what I can do, muna kagawasan.
Mo ka rin hunahuna sa tao nga gusto nga buot, wag tangon sa atong manunubos diya sa kasing-kasing sa tao. Yan ang Ebanghelyo nga, who do you think I am? Atong basahon ko, who do you think I am? Kay matod pa sa kaparian, matod pa ni Kardinal. It's a journey of faith. A journey of faith. Atong basahon, journey of faith. Yung muna nga, pangutan-o na to, nanibahay, unsa may pulong. Unsa ba to? Journey of faith man to. Journey of faith man to. Unsa man to? Ako nabate. Getting out of the way to save people, to save mankind. No, ako na napulong. Yung muna ang lanog, nagpalanog ko sa pagsabot, pagtuki sa pulong, nagtudlo man to. Kung sa'y kahulugan sa kagawasan o kalwasan. Atong pasahod. Kaya matod pa na itong akong maestra sa literature. Mingon ko ng atong classmate niya. Ma'am, ang gatong pangutana nga is Romulo Drowning. Nagpasabot kadto ang angkot ipasabot ato nga si Romulo sa iyang pagdalas katong danan diha sa kagamhanan sa diktador nga Marcos. Murag na lumusya sa pagtaob sa the tide of fascism. Ingon si Ma'am Estrada, very good. Come to the front and pick up the lines. Kutloa ang mga linya diha sa article ni Keanu de Manila nga that will prove your contention, that will prove your interpretation. Muna nga ato sa pick upon yung atong basahon aron atong makita ang mga linya nga magmatuod sa atong baruganan nga ang maong Ebanghelyo nagtudlo sa kaliwat sa tao ug unsay kaluwasan ug unsay kagawasan. Atong basahon. Jesus and his disciples set out for the villages of Caesarea Philippi. Along the way, he asked his disciples, who do people say that I am? They said in reply, John the Baptist, others Elijah, still others one of the prophets. And he asked them, but who do you say that I am? Peter said to him in reply, you are the Christ. Then he warned them not to tell anyone about him. He began to teach them that the Son of Man must suffer greatly and be rejected by the elders, the chief priests, the scribes, and be killed and rise after 3 days. He spoke this openly. Then Peter took him aside and began to rebuke him. At this, he turned around and looking at his disciples, rebuked Peter and said, get behind me, Satan. You are thinking not as God. You are thinking not as God does, but human beings do. He summoned the crowd with his disciples and said to them, whoever wishes to come after me must deny himself, take up his cross, and follow me. For whoever wishes to save his life will lose for whoever wishes to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake and that of the gospel will save the gospel. Asa man anang linya ng ingon kita nga
ang masabot nato nga nagtudlo ka nato ug unsay kagawasan. Unsa may kagawasan? Unsa kagawasan? Freedom is when I can do what I want to do. Manay kagawasan din. Dire ningon, whoever wishes to save his life, whoever wishes to, buhat ito Tony Blair, bumbahan niya kay because he want to save his people from the dangers, from the threat of the terrorists. So he just want to he just do what he can do. Pero ningon dire, for whoever wishes to save his life, we lose it. Ang imong kagawasan kanang dili licentious. You can just do what you want to do. Kagawasan. Whoever wishes to save himself from the dangers of drug addicts by making decisions that is against the world, that is not freedom. Dili katagaan sa imong kagawasan diya. Kung samot ka diya, gumawa ka sa kalinaw. Tama, sa matinood. Ang maong pulong is part of the covenant. Covenant, yan din yung covenant. It's part of the covenant. Now you cannot just do what you want to do. Freedom is not when you can do what you want to do. Because if you want to save yourself from the dangers of drug addicts by killing people, you will lose it. You will lose your safety. Sa may kapuslanan na sa may kahinumduman nato. Sa pagsuot sa atong utok na mayingon man nga ang mensahe ko na ang pulong ko na to is a journey of faith. Nagsamot na ito. Pagkalaay sila. Namurata itong istorya sa is Romulo Drawdy. O tangent man ang interpretation. Is Romulo Drawdy siya kay nubo kay Romulo lumos dagat. O tangent man. You cannot just do what you want to do. You cannot just do what you want to do. If you insist on doing what you want to do, unrestrained by the teachings of the gospel, then that is licentiousness. That is one. It's any licentiousness. That is one of those that is mentioned in the gospel of the washing of hands, the tradition of the elders will say, what comes from inside is what defiles, and what comes from inside, one of them is licentiousness. Unrestrained actions, works that is unrestrained by morality is licentiousness. So, you cannot just wish to save your life. Life ang isgutan. Yung kamatay. You cannot just or whoever wishes to save his life, you cannot just save yourself from the drug addicts, from drugs, by killing people. Ngayon ka nga, life man to, maparehas ta ni Judas. Ngayon nga, gingan dito nga ni Kristo nga, do not work for food that perishes, but work for food that endures for eternal life. Judas, dili man to pod ang katong atoon sa mga Fariseo, sa mga chief priest. 30 pieces of silver man, dili wa tong apil, maparehas ta kung yung alive man ang ingon niya nga, if you save his life, you will lose it.
Lain man akong isip, I want to save myself from the dangers of the terrorists, from the dangers of drug addicts. So, dili ni covered ato yung Ebanghelyo. Lahat man. Lain ini ating tulungan natin. Di man pareha sa Bulaga o Bulaga o Gawawi. Karausing mo to dito, Jack Rebel rin to dito. Lain. Atang lain. Aminaw. Pero nagtudlo unsa man ang kagawasan. Nanaga ng kagawasan. Unsa man ang kagawasan, sus tekanan nanubag. Mga scholars kung itong estudyante. Nga dito yung katapusan. Tony Blair niingon nga, freedom is when I can do what I want to do. Diha na. Diri. Can you just do what you want to do? Niingon siya nga, for whoever wishes to save his life will lose it. For whoever wishes to bomb Iraq, to secure safety, will lose it. Pinoon. Perting gubat, perting uway, wala katapusan ng gubat. For whoever wishes to save his security, to save his children from addiction by killing people, we lose it. Tanawan. Tungod sa gidawat, giakseptar na ang pamatay tao niya mutago. Tungod ni anak, 16 millions of the Christians in the Philippines accepted that policy, that way of life na mamatay niya, tago. It is very easy for men occupying the hierarchy of government to do rabwas. Okay, sayo naman nila pagpahigayon og rabwas, rub out ni samot ang drugas. Kaya total, mag-rub out, limpyo ang gyapon ta. Sa manitabo sa kalunasan, Cebu City. Usa ka piniriso nga involved sa drogas, ug duha sa kuno ka jail guard nga under investigation sa violation of anti-drugs or unsa pa kung basta kay under investigation sa drug case, pamatay. Di kapal to mga kadagkuan nga involved sa muna na mingon diri nga, if you want to save yourself if you want to save your safety, security, by killing people, by going against the will of God, by going against the word of God, then you will lose it. Samot hadlok ang katao, samot ang inyong ka-insecure. Sige nga ka tungkol sa ato pamaagi mapatay tao ni manago lang, di mo tukan. Sige nga tadi, ang tanang tao nahimo nga insecure. Hasta ang pari na insecure sa ikinabuhi. Yung naman, mga pari pamatay naman yun. Huwag kasultaran. Yung lang isa. Hasta Padre Villarojo. Na insecure Padre Villarojo. Pagay batanon nga ni ato dito kay seeking counsel sa ilang amahan sa simbahan. Ang insecure mo sa dito. One is security. Ang pari. Mga na siya matupang tawag sa pulis. Sa gidangatan kay ang pulis di matuto nga sa drug war nga self-defense ko. Patay. The more that unsa naman naaba ang karon na naangkon bas katawhan ang gitawag ni freedom, kagawasan. Nagbuktaw kita sa kagawasan sa tao. Naangkon ba sa tao ang kagawasan na insecure hasta Padre Villarro hasta nga kaparian insecure man
Ibsa tawag sulti nila tungkol sa ilang insecurity, tungkol sila kahadlok, tungkol sa ila, because they lost what is called by Roosevelt dito. What is called freedom from fear. Kagawasan sa kahadlok, ano? Saan ko nagkagawasan? Ngayon si Presidente sa Amerika, one of the four basic freedom is freedom from fear. Freedom from fear. Kaya nga, no, ang kahadlok, may makahikaw na ito. Dili na tayo makabuhat. Freedom is when I can do what I want to do. There is a thing that you cannot do because of fear. So you lost your freedom from fear. Tungkol sa kahadlok ni Padre Villarojo. Ka-mysterious mga patay nga. Gitugot sa 16 millions. Tawag sa police dito. So you lost your freedom. Ang mensahe diha sa anang ebanghelyo ha. Magtudlok yung concept freedom. You cannot just do what you want to do. For whoever among you will save yourself from danger by going against the word of God, by going against the gospel, for the sake of the gospel, for going against the gospel. Whoever loses his life for my sake, for the sake of the word, because this, for my sake, Jesus is the word, for the sake of the word, will save it. And so naman, you cannot just do what you want to do. You cannot just save yourself from whatever you want by going against the word of God, because you will definitely lose your freedom. Mawagtangan ka sa kagawasan. Mo ka nakita, nagpuktaw kita sa kagawasan, kaluwasan, yung sa kagawasan niya. Freedom from fear. Hadlok naman sa Padre Villarojo. Tungod ining atong pamaaging sikpatan. So, he lost his freedom of fear sa mga tao. Nagkurog na sa hadlok. Yung mga baday nagkikuha sa atong constitution. We have to live under peace, justice, and truth. May kamaturan po sa mapamakat. Mamatay tao, ng tago. Patay ka magtao, ibaw ka sa akin, tago ka man. Nawagtangan tas kagawasan. Yan yung atong pamaagi. Mamatay tao, ng tago. For whoever loses his life, prove your point nga. Metodlo o kagawasan ang mong pagiging. Prove your point that you said Romulo is drowning in the tide of possession in the Marcos regime. Prove your point. Prove your point. Lano nga. Ningon ka na. ang ebanghelyo nagtudlo dalan sa kaluwasan. For whoever wishes to save his life will lose it. Life ang iskutan. For whoever wishes to save his safety, his security. Asan ka maluwas di ay? Ito pas langit. Wata maluwas ni sa kakuyaw. Wata maluwas sa gikan sa mga dag-adik kay samot mo daghan ang dag-adik kay sige na mag-grab out hinuunang nagpahikayon sa pagpamaligya, pag negosyo anang drogas. Samot ang kadaghan. Samot ang magkadaghan hinuon kay mag-grab out. Kaya raman natong mag-grab out. Una diyan ni unsa man kaluwasan
Nagtudlo siya sa kaluwasan nga, kamong tanan dili maluwas. Dili kamo maluwas. Giingon na sa Pedro nga, uy, adi na ka na mahitabo, ikaw pati yung Ginoo. Ako ang pulong na mo'y magdag kaluwasan. Ang pagtungan mo ka na ang pag-ong kasabutan. Ako ang magda sa pulong nga magdag kaluwasan sa takaliwat sa tao. Ug ako ang akong pulong mao ako. Ug ang akong pulong mo'y ludhan tahuron sa katawhan. Ako ang akong pulong nga mao ako. Mao'y kings of kings, ang hari sa mga hari. O na ang mensahe. Siya ang hari sa mga hari. Dili ka to kay pagpangutana nga, who do you think I am? Been glorious na pangutana para itong pangutana itong palahubog nagbangka sa inom. Kaila mo kinsa ko? O ikaw katong banggiitan nga negosyante o banggiitan nga ito purman bakaw sa naman kiyatago ng bangka rin inom ikaw to kapitan bereno dili ka to win glorious nga pangutana ka to nagtudlo sa kagawasan kaluwasan si tao dili na aron ang tao dili na moingon nga freedom is when I can do what I want to do. Kaya matod pa niya, if you just do what you want to do against my word, you will lose. You will lose what you want to achieve, what you want to do. You want to do safety, you want to bring safety, you want to receive or you want to be secure, you will lose your security if you do it against the word mo. Nagtudlo saya, you cannot just do what you want to do. Freedom must be restrained. Usa ka na sa mga ebanghilyo nga iyang gitudlo, pulong iyang gibilin sa tao. Susama sad niya itong gingon nga itong gitudlo niya sa the good shepherd na niyo nga you are within the sheepfold, so you cannot just do what you want to do. You are facing a wall, a prohibition, a prescription, that if violated, if you jump over it, definitely you receive sanction. Kaning ebanghelyoha usab nagamatuod nga God, the Lord, is not crazy in love with mankind. He's not crazy in love. Isa parehas. May nga paring ingon nga he goes out of the way to save people because he is crazy in love with mankind. It is not true. The Lord is crazy in love to save His people. Ngano pa magtudlo ka nga we are under new covenant? Covenant ka sa to pa. It is not unilateral. The Lord promises a salvation, but we have to do our obligation. But mankind has to do his obligation. Ano yung kanya crazy in love? Those who cannot do your obligation, those who cannot do his obligation will not be saved. Okay? You are under the covenant. Sa paman. Yan, covenant. Yeah, nagpadayon ang sigig paglapas. Sa atong katawhan, sa na magtutudlo sa mga Kristiyanos, nagpadayon ang paglapas. Ang paghatag o way pili sa pulong sa Diyos nga ngano wa mapatii, wa madunggi, ug nadunggan man wa isabti, ug kumuki wa isabti dili mabuhat. Mo kana nagpadayon. Nagpadayon.
Huwag kinutuban kay ang atong katilingban, ang katilingban sa tao, ang katilingban, ang kagamanan sa Pilipinas, ipadagan nga wa magasunod sa gitawag og rule of law. Kanang balaod nga magasukad sa pulong. Kani kada pamuhis kay na may pulong yan na pamuhis. Si Kristo gi pangayuan mo buhis. Nay pulong yan na ilapas na. Kanang pagdasa katong danan sa mga kadagkuan na si pulong si Kristo yan. Ilapas na. Si Kristo ka mo mga kadagkuan, the greatest among you will be the servant. Nagilapas na. Nga man, wala naman sila mag-isip sila kung galing servant. Buot na mga sila noon ay eleksyon. Kung na may eleksyon, isa sila maminaw, ilang tikason. Na nagpadayon ang paglapas sa pulong. Napay pulong yan na ngayon. Kamu mga kadagkuan. Kamu ang mga ulipon. Padayon ang paglapas niya. Mga kadagkuan, mga maghari. They're doing Gentile rulers. Ang ipangimaraot ni Kristo. Kamu mga magtutuon. Nagpadayon ang paglapas nga naman. Wa naman tamusubay sa pamalaod. Magsubay sa pulo. Kanang check and balance. Wala siya check and balance. Check and kill na. Ang pulong, si Kristo muna pulong. Anak si Kristo na. Kung may tao dyan kasiligan sa video ganit. Sa iyang pulong saat ka na ito. Ako maging sikon. Wala naman ko. Minus ka check and balance. Minus. Kaya wala naman ito maghinumdum. Wala mga tao nga hingpit kayo. Matintal man. Muna kinahanglan check and balance. Makatunga si Kristo. Balik-balikan niya. Sa katapusan nga, pila kagutlo siya kinabuhi. Gitudlo niya ang gitawag og check and balance. Kinahanglan susihon yun. Saan man hitabo niya ito pidihan. Pasagdan lang yung himok listahan. Pag kumalistahan kayo. Kurong man di ay. Panlimbong man di ay. Pangurakot man di ay. Pamatay. Check and kill din na. Check and balance. Check and kill. Wala hitabo sa katilingban na way rule of law. Kinahanglan kita rule of law. Aron maangkot. Aron matuman. Ang kagamhanan sa langit din sa yuta na maghatag og kagawasan o kaluwasan sa tao. Kaluwasan na. Kaya matupad diri sa Ebanghelyo sa Domingo. Will save it. Samnang save. That is salvation. Kaluwasan. Klaro kayo. Will save it for whoever wishes to save his life. So nagtudlo sa salvation. Kung saan mo masalbar ka din sa yuta. Kaya mo sa life man gisgutan. Life like it. Parehatan mo pinulusok puta parehan mudas pod may gisgutan dili man 30 pieces of silver padayon ni gapo ko ato dito 30 pieces of silver ni saan ako sa mga parisiyo nagtudlo kani og salvation kani ebanghelyo how mankind will be saved and how mankind will be freed. Pero kada padayon ang pagsupak sa pulong. Padayon tungod kay wa kita. Wa na sa atong kagamhanan ang gitawag og rule of law. Rule of the jungle. Mga kinahanglan kita tao makapagahigayon og kagamhanan. Magpatuman og rule of law. Ikasugyot sa lanok sa kamingawan mo katukan ni Chief Justice Hilario John David Jr. Sana kitang tanan mahimong instrumento o kahimanan nining malaay
malaay na to nga paningkamot pagpatunhay mo kagamanan sa langit ini sa yuta. Pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Malaay o makutas na pagpagtas. Mainit. Init sa nga tumabati kikan sa mga rebuilde sa Diyos. Rebuilde sa puno. Kunining puntuhan. Kini alagad sa lanok manamilis maging ang katilingban nga nasayod sa kamaturan o magpahigayon o hukom o buhat pinasikat sa mga kasayuran makaangkon sa kagawasan o kaluwasan apan ang katilingban nga tamod sa maimbungon nga kagamhanan may kawan sa kalinaw o kanayan. Goodbye for now. God bless and thank you for watching.